Kabalo ba mo mga igsoon nga naagyo'y tao nga ganahan mangdaot? Kana bang iyang ikalipay ang pagpanghimaraot? Ganahan lang gid siya manghilabot. Wala siya paki kung daghan ang magkagubot. Ug kabalo ba mo kung anong ang mugawas sa iyang baba kasagaran makadaot? Tungod na kay unos tanan ng iyang kasing-kasing daan na pong daot. Migawas lang, mi-reflect lang ang mga pulong nga maot. Kay unas tanan iyang kasing-kasing maot. Apan kabalo ba mo kung unsay pinakanindot? Kanang sa atong kinabuhi ang Ginoo na himuot. Kay once si Lord na himuot. Bisag kapila patagidaot. Dili mo ipikto ang ilang pangpandaot. Kung dili sila pahinuon ang madaot. Ang ilang kinabuhi magkagubot. Kaya ang Ginoo manghilabot. Mao nang if ever ikaw diha gidaot. Paubos lang ayaw balos og daot. Tuguti ang Ginoo nga maoy mobalos. Kay matud pa sa pulong sa Dios, iya ang panimalos. Mabungahong kagabhion mga higala. Keep safe everyone. God bless.